Ganahan mo ani nga video nga akong i-share sa inyo ha about na winter products nga ganahan. So kung ganahan mo, ayaw kalimot nga mag-like o mag-subscribe sa akong YouTube channel. That's Chum Bonita. Palangging naghimo ko og video karon about sa ko ang winter favorites. I hope ganahan mo adto and salamat sa pagtanaw. Adto ninyong tanan. So, energetic ko karon no, maski ang akong gikaon is saging ra nga medyo hinog-hinog. Nya akong gitunlob sa ginamos. So, for today's video, kay maghimo ko og winter nga mga unsa man na products? Winter di man pwede beauty. Sige, let's just say winter beauty products nga akong ginagamit for the past winter time. So at the moment, padulong na mo spring nga rin na init gamay ra kayo pero still dagom at the moment. So akong i-share ninyo ang mga items nga ginagamit yun ako like permanente kung winter. Sugod ta sa shampoo. So, ang akong ginagamit nga shampoo nga at the moment giganahan ko kayo sa winter is diri sa August magud ako po nito. So, shampoo o conditioner kaning sa Garnier, saan pagbasa? Garnier, no? Na bahala whatever sa inyo, whatever niyo i-prefer. So, ito po siya mga kaibigan ang ginagamit. Kaning Garnier nga Loving Blends shampoo. So kani siya kay nakabutang diri is nasa rice cream and havermel. Amot ko kabaong say havermel kasabot ko ning rice cream basig kanang murag gikilis sa bugas. Siguro na. So kani siya mild na ni siya nga shampoo. Para nako ha kay nakabutang diri is for full haut. So para sa sensitive nga ulo. So ako basta nakoy magamit nga product nga murag na siya ingredients nga kanang bitaw kapansin ta nga bugason matong ulo. Ang nakakosa na is ang imuhang product nga gamit na ay ingredients ang product nga imong gigamit nga mo'y nakapabugas nimo. Sakto ba ko pa-explain na sakto? Pwede man ko sa kog tissue kay sige na pugog higop og sabaw. Wait lang mo mga beshi. Kamang lang ko kay makita ninyo akong pajama. Wait lang. So nauman na ta sa shampoo. Pagkahuman is gamit po ko pares na ko sa shampoo is kaning sa Garnier gapon siya. Same atong variant sa shampoo pero in conditioner hinon siya. So ako siya gina-partner the moment. Ganahan man sad ko like ako magungbo kay nipis unya akong maugas siya. Murag freeze bitaw kayo. Murag na kurentihan. So kanya akong gina pares. Wala naman ni soda ko rang ipakita ninyo. Humot kaayo siya. Murag kung fan mo og vanilla nga mga scent, maganahan mo ani ako ganahan mo vanilla nga scent. And the sunod nga item is atong pag winter is kaning Bure. I think dani sa Pinas nga brand. Bure Mate20 So na siya charcoal in it. Charcoal. Na siya charcoal nga ingredient. So nakabutang diri is anti-pouches cleanser Mate20 So met salicylic sur. I think salicylic basin sa salicylic acid no. So kani siya is anti-pouches so
Kay bawo naman mo, niingon ako sa first na ko nga mga previous na mga videos nga bugason ko, and then kung bugason gani ko like mawala pag human mo muugot-ot bitaw siyang itom kayo. And then dili nagawala-wala kung bugas kay maski pag maingon ka nga it's because of your period or sa imuhang unsay tawag ana hormonal imbalance or something, mamanay lang term. No, it's not the hormonal imbalance, gang. Like, nasud kong explain, but kung sa inyong pamilya na amo bugason, like, dako jud ang chance nga ikaw pud bugason. Kay ako ang sa side akong mama bugason mi. So, now, saon man, wa man jud tagiswerte, bugason man jud ta. So, magpalaban na lang ta ni foundation ug makeup. So, kamo na lang sabutan na. So far, ganahan mo ko ano niya, nahurot man pud siya nako. Kani siya specific yun para sa mga oily ug kanang bugason ba nga mga skin. So I hope makakita ako balik ani nga variant. So nagapalit lang po ko ani kung naga 1+1 siya, di ko mapalit self kung full price. So next one kay kaning sa face nako is kaning sa Body Shop nga Tea Tree Skin Clearing Facial Wash. So kani siya hapit na pud ni nahurot. Kani siya dili na ko ni siya everyday ginagamit kay ang iyahang tea tree nga ingredients like ang effects sa skin bugnaw siya, pero ang di na ko ganani kumanligo kani bitang murag squeaky clean kani murag ta puti-puti imong nawong ya gahi siya sa feeling ba murag feeling nimo murag kiya na imong nawong. So kani nagagamit ra ko ani kung kanang super gibugas jud ko kayo as in bugas daghan ng gawas ng mga bugas. Tugay naman ako ni murag I think 5 months na nako ni siya gamit. Dako man pud ni siya nga variant. So kaning Body Shop nga facial wash. And sunod madtuta sa kaning body wash nga Palmolive. Kani kay Camellia Oil and Almond Shower Cream. So ganahan pud ko hani niya kay inig kumani mo gligo dili siya like dili tight ang feeling, like dili bitaw murag na pwersa imong skin pag panglugod. So kani siya kay mura siya night oil. I think kay nakabot na naman Camellia Oil. So maybe that's the reason. And then kung ganahan ko og humot ko kaayo pag magligo, you know? Naman yung mga days nga ganahan ta humot kaayo pag magligo. Napoy days nga basta kay naligo ra ka. So kung ganahan ko super humot kaayo akong feeling, inig humagligo, kani akong ginagamit kaning Nivea nga cream oil pearl. Di ko kabaw kung napa ba ni sa mga tindahan kay kanina ko ana ko ni siya sa pura siya atong Mother's Day naka-box siya ba nga heart nga blue. Nya apil ni siya, di ko sure kung napa ba ni sa mga tindahan. On napod ko gina-try nga bago ra nako ni sila bago ra nako ni sila gina-try kaning sa Garnier gihapon. Tsada, din sponsored ha. Ganahan ako ni mo gamit kay basta 1+1. Okay na nako. Kalunay ni sila 1+1. So, kani nga mga variant akong ginagamit. Kaning usa is for dry skin. So, for example, lagi akong ngayon kung winter, mas dry akong skin. Super dry nga kung kabilang mo, mamugis, magputi-puti, bitaw siya. So, kani siya akong ginagamit. And then, i-mix na ko siya aning isa. Kani. Ang baho ani kay Cocos Milk and Macadamia. So for dry skin gapon ni siya kay winter lagi nga mga stuff. So ang baho ani nila is kani is murag baho og kanang lubi kay Cocos man bulok mo koy. Unya pero humot like tamis nga side. Unya kaning isa is humot ni kaayo gingas in. Humot kaayo ni siya, nigmuman kog ligo nyo, naisampay na kong tuwalya, murag mabilin siya ba, kani. So, di na ko ni sila, serious jud o gamit, like, kani for this day. Ginamix-mix na ko ni sila ang duha. And then, kung super dry ako ang feeling, is nagagamit ko kaning ambutanan kay bao aning Nivea nga cream. So, nanawon ninyo, hilod. Hapit na mahurot. So, ginagamit na ko ni siya, inighuman ako lotion, magbutang pa jud kani. Or the other way around, magbutang ko ani isa mag-lotion, nasbi na kung ting winter kayo kay. So, kana ako ginagamit,
usahay sa nawong, kani kay pwede mas na sa nawong, pwede sa inyong ilok, pwede ninyong himuong primer, or kung ganahan mo ni gagabi, may inyong himuon nga cream. So, yeah, makatipid na mo kay, dako ni siya like, for the body, sa imuhang nawong, tanan. Koy, kani, Nivea nga vanilla, kaya ganahan ko vanilla. So, kani siya, body lotion ni siya nga naay oil gamay. So, mas prefer lagi na ho ng daghan o kanang para bitaw hydration kaya makatabang sa skin during the winter time. Sunod is kung naara ko diri sa balay, like di kinahanglan nga, you know, mulakaw, like nothing special, like nara sa balay. Hindi ko man ako ligo, ang ako ginabutang or di ko kinahanglan mo work. Kani, sweet salt. So, kuan ni siya, baby oil, para ni sa morning sikat na brand man diri para sa mga bata. Pero ganahan ko ani kay ang ako ang bagta, so na, yung mga binti ko po kasi is yung mga bagta ko kasi yung mga palangging pag umagligo, maski naglotion ko na ay part sa akong bagtak nga ugas siya kaayo. So kung naro ko diri sa bahay, kanira akong ginagamit kaning sweet salt nga marag sort of lotion kung naro ko sa balay. So, ang last two is kaning body shop nga body lotion. Di ko kabaw. No, di ni body lotion tao ni body butter. Body butter. In dash kay body butter. So, body butter ni siya kani. So, parihara gapon for you know, ako ang more ganahan is for hydration ni siya. So, kani ang iyahang scent kay nakabutang dere. Wild argan oil. So, nagahatag po siya more hydration and nourishment sa imong skin. So, kung every time mo trabaho ko, especially kung akong shift is later that night, nagabutang ko ani niya kay ang moisture ani niya is dugay ba mawala, like na may ubang lotion nga para aning Garnier kaning duha dali sila mag so tawag na ginasip-sip sa imuhang skin ba paspas ra siya mo dry kay mo lagi nakabutang mild naman. Pero kung during tugnaw kaayo, like super tugnaw jud, kailangan jud ninyo og extra moisture and hydration, di ba? Gi-promote na naho. So, kanya akong ginagamit. And the last one is para sa lips. So, after na to magligo, dry po na tong lips during winter time. Kung na like mag-ready ko, toothbrush ko, and nakapag-lotion na, before ko ilis, nagabutang ko daan, di ko ka-sure kung kahita ba mo. Kaning Purell nga lip balm. So, kanin siya ginagamit na ko before ko kuan sa akong makeup and ini kagabi kanito po siya. Atong video, mag-tease ako. Muna to ato ang video. I hope ganahan mo ani nga video and inasab ko sa comment section kung unsa inyong na-try na ba nga mga beauty products during winter time and how it works for you para kung naamoy ma-share na ko is you know, I'll be willing to try also. Mo try kung unsa inyo hang mga beauty regimen kung winter kung sa nga lotion ang mag-work sa inyo. I hope ganahan mo ani nga video and kung ganahan mo yung kalimot nga mag-like o mag-subscribe sa akong YouTube channel. See you in my next one. Bye.